Solemnity of Corpus Christi. Ang Eukaristiya mao ang bililhong gasa nga gibili ni Kristo sa iyang simbahan aron pabilin siyang ania uban kanato bisan kun misaka na siya ngadto sa iyang amahan didto sa langit. Sa talagsaong paagi, ang Eukaristiya naghiusa kanato ngadto kang Kristo. Mianhi siya aron pagbalaan ug paglig-on kanato alang sa atong misyon isip mga tinun-an. Ang Eukaristiya naghiusa usab kanato ngadto sa atong mga kaigsuonan. Nahiusa kita diha sa pagkalawat sa Eukaristiya. Nagtinabangay kita sa usag-usa diha sa atong pagtubo sa pagkabalaan. Ang Eukaristiya naghiusa kanato ngadto sa mga kabus ug mga huyang, nagtabang kanato sa pag-isip kanila nga mga tawo nga higugmaon, dili mga problema nga kinahanglang sulbaron. Ang Eukaristiya maoy kalan-on alang sa atong panaw ngadto sa langit. Pamalandong. Unsa man ang Santos Eukaristiya alang kanako? Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kap-atan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan ug pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Dayga ang Ginoo o Jerusalem, dayga ang imong Dios o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan, iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan, gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta, makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulo ngadto kang Hakob, ang iyang mga balaod ug mga gimbut-an ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod, wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo Jerusalem. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto.
Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios, dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Ug dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.